pasalamati ang Ginoo sa mga grasya nga iyang gihatag kanimo. Padayon sa pagkinabuhi tungod kay siya miani aron paghatag kanatog paglaom. Karon nga panahon na among buhing handom nga ikaw magakalipay kauban ang imong pamilya. O kita magpuyo nga nagkahiusa og puno sa paghinigugmay. Kauban kami diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Christmas truly is one of the most wonderful times of the year. For millions of people around the world, this celebration is a familiar scene. A Christmas tree is set up in the living room, boxes of presents underneath it. Decorative lights and lanterns ornaments the houses and streets of neighborhoods. Christmas songs and children singing carols warm the cool and fresh December breeze. But where did all this come from? What is the history behind the holiday? Why do we celebrate Christmas like we do? The exact date of Jesus' birth is unknown, as the Bible does not give specifics as to the dates of either his birth or conception. But in the 2nd century AD, a prominent Roman historian named Sextus Julius Africanus declared Jesus' birth date to be December 25. Despite the assumptions made in his line of thinking, the date was widely accepted. In the 4th century, when Rome finally instituted Christianity as a state religion, Rome converted 2 pagan holidays in December to a Christian holiday in order to commemorate Jesus' birth, providing a spiritually positive alternative to a pagan celebration. This may be hard for us, but it is important to remember that Christmas does not celebrate the day Jesus was born. It celebrates the fact that Jesus was born. It's a joyous time of celebration. However, sometimes we get lost in the season and forget the real reason we celebrate it to begin with. Christians celebrate Christmas to remember the birth of our Lord and Savior Jesus Christ. This Christmas, let us choose reverence and give honor where honor is due. Christ's birth is important because of his death. His death meant our salvation. So let's celebrate the true meaning of Christmas by glorifying the one who gave it all. Certainly, enjoy the celebration, the food, and the gifts. But don't forget to direct your heart, your family, your friends, and those around you to the true meaning of Christmas, that Jesus Christ came with a plan for our redemption. As little children, we would dream of Christmas morn, of all the gifts and toys we knew we'd find, but we never realized a baby born one blessed night gave us the greatest gift of our lives. We were the reason that he gave his life. We were the reason that he suffered and died. To the world that was lost, he gave all he could give to show us the reason to live. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye to Bethlehem.
sing, and heaven and nature sing. Mayong buntag ug malipayong Sabado. Yes, good morning. Mating. Good morning. Mating kayo, dagan dito gikan diri. Tugno kayo, no? Tugno kayo. So, thank you Sir Jamil, giubanan ta. Yeah. Salamat. Murag wa kong pag microphone ron. Nadunggan na rin yung tingog Nadunggan niya. na ko Ayan. tingog kita. And kumusta atong semana? Si Pitts may masukat. Very inspired ko siya, taga-Simana ko. Taga semana pirmi. Unya og ma'am, anto na po ni sa yutang na tawhan. Yutang na Sa Ligaw. Ay, so diya. Ito, kita-kita mga plam. Actually, ato Simana karon puno og Christmas party. I'm Mm. sure. The Christmas party pod mo sa inyo ang mga kanday, ang mga association grupo, mga friends all Yes. around the world, di ba, Fitz? Unsa man ang pinaka-nindot nga nadawat nimo karong Christmas? Actually, daghan kayo. Pero ang kanang bitong family nga, sana, feeling of belonging to a certain group or family. Muna pinaka-nindot nga, murag para sa ako nga gift nga madawat or nadawat nato kada Christmas kay kanang bitong ma-feeling mga dili ka nag-iisa. Na itao or daghang mga tao nga nagmahal sa imuha. Muna pinaka-nindot nga gift nga That's ito madawat. nice. That's nice. Ay nakadindot basta katapusan nga bulan sa tuig doon na nagitawag rin party, no? So kauban nato tong maminahal sa kinabuhi, kauban sa mga trabaho, magbanding-banding. Nga ug na kay mga ihatag nga gasa, imo ginang ihatag. So kamo mga utangan pa muna mo. Actually, dili sa kita doon na pod actually karong weekend na pod ato ang Christmas party dito, di ba? Excited ta na kay kahiusaw niya. Lagi. At least ka na ba? Dito That's na- the best time Yes. nga magstoryahan na ita. Dito na sa Yes. sa mansyon na rin. Lingko piling kwartahan sa dani. Feeling lang. Yes. And of course, one thing po siguro nga nakaanindot na is at the end of the year, maskin pa sa unsa mga problema ag struggle sa all throughout the year, na reconciliation nagkakahitabo. So maskin pag nag-away ta tibing pero nag-reconcile ta, at Yes. least peaceful ang atong pag-end sa year and mag-start pud tag another hopeful nga mga butang, di ba? Alipayon jud ato. Yes. December karon. Like, And Tungod kay December man karon, unya ikaduha nga Sabado mahuman na ta. Yes. Ang mga kapaglaom na to, atangan ninyo karon tungod kay daghan tang mga segment nga ngayan ninyong atangan karon labi na sa Good Morning Pastor atong makauban yung paborito si Pastor Sirano niya taw-taon. Iyang i-discuss kung unsa ka importante kining Disyembre, kung unsay dako nga kalambigita nato sa atong kinabuhi. og later mga kapaglaom no, makita ninyo nga asa mi gasuroy-suroy diri sa dakbayan sa Cagayan. Og asa mi ana mo gipanghatag ang atong gamay lang nga pahalipay sa atong mga kapaglaom kung kin sila ato silang ilahon later, di ba? Yes, tinood na siya. Challenge na para sa mga paglaom mga host kay mo nang gisugo sa mga producer. Isugo gyud. Wala na kung sa mga YouTubers na sila pa-challenge kami na po ni pa-challenge atang niya mga paglaom. Og di ba ako nakabantay mo last Saturday evening na taghimong Harana Music Awards. Yes. Karon ako ipakita sa inyo ang highlights sa mga event. So please keep on watching mga kapaglaom. And of course, ato mga kauban nga mga host sa una hangtod karon padayon gyapon sila nga maghatag og mga updates sa ilang mga kinabuhi, mga updates gyud sa ilang Yes. kinabuhi, no? Yes. Yes. And mo na mga kapaglaom ka atong mga kauban nga gimingaw na ta niyo pag ni Daryl. Yeah. So kumusta na ka sila ron? Nagsalom-salom na sa snow. So karon ato sila kumustahon diha sa China. Daryl Anyop, pasok. Joy to the world! So, one, ready, go. Joy to the world, the Lord is come. Hi mga kahop! Kami nanuktok sa inyong kasing-kasing. In fact, nanaygon di ay mi sa inyong mga kasing-kasing. Aron timbayaon mo og Merry Christmas and Happy Sabbath. That is true mga kahop. Merry gapon ang among Christmas. Bisan pa man nga kakurog mi diri sa katungnaw tungod kay below zero ang temperatura. In fact, karon negative 20, but our Filipino friends, they keep us warm. They made Yes. sure that we have a home away from home, and they made us feel we belong to their community. In fact,
we were invited to join in their Christmas celebration and we had so much fun. For that, we are so grateful. Doon kay nabati na mo ang among ipangmingawan ng mga nga butang dito sa Pilipinas. Pagkaon, Filipino food, games, and gifts. And one thing that moved me is seeing the Chinese friends of ours. They joined in their celebration. They greeted us Merry Christmas. They gave us gifts. Bisan pa man, dili sila gatuon ini atong celebration. But kining mga ginagmay nga kalipay, naghatag kini kanamo og kusog o for a moment nalimtan namo among kamingaw hangop nga makigduyog kaninyo karong Pasko. Yes, langga, pero lahi ra gyud ang celebration kung kauban namo mo mga kahop, labi na among mga kapaglaom diya sa studio gimingaw na kaayo mi sa inyo ha. Pero bisan pa man nga layo mi sa inyo, kanunay mo ana sa among kasing-kasing og sa among mga pag-ampo. Hope to see you soon and we love you. Merry Bye! Christmas! Hope to see you soon, UP January, on January, I think we are coming. Gimingaw mi sa accent at iyo baka mag-host na. Ako ko Daryl gadi yo. Para tag uniform kay Daryl oh. Yes, mo to lang giingon fits nga ang ginagmay nga kalipay mo na siyang nagmatter. Yes. And karon mga kapaglaom. Thank you. O man, kamo ba? Karon ato kumustahon ang among mga kapaglaom or mga kauban nga host diha sa Macau, China, gimingaw punta nila, no? Ate Lovey and Kuya Christian, kumusta man mo diha? Hello, welcome to Macau, and this is our Yuletide season here in Macau. And Red, hi Red, say hi. And Mama Papa, nasa luyo. Here's Macau. Merry Christmas. Happy Halloween. Happy Merry Christmas. Mauni ang amo there is a school playing games. Yeah, dodgeball. The students are playing dodgeball. So we are here at Venetian riding a gondola. Say hi. Hello everyone. Hello. Isa ka mabililhong gasa ang imong mahatag karon sa season of Christmas. Mao ang panahon to spend time with your family and friends. Happy Christmas from my family to yours. Mayong buntag mga kapaglaom! Yes, and we are here in Macau right now, and we have some greetings for our families in the Philippines. Yes. Abi! Starting off with Mr. Ali. Yes. Merry Christmas sa mga taga Dansaleo o sa taga Cagayan de Oro. And Happy New Year. Yes. Itimbayan ako akong mga kapamilya diha sa Bukidnon, maayong adlaw kaninyong tanan sa Malay-Balay. So sa akong pamilya, Bagyuhan family, happy Sabbath to everybody. Regards po ko diha sa akong pamilya sa Tablon, Cagayan de Oro. Wow. Merry Christmas, Happy New Year, happy Sabbath sa mga taga-Butong, Quezon, Bukidnon. Wow. Happy Sabbath po. Merry Christmas and Happy New Year sa Dantaya o sa Labadan family. Sa
tago sa Davao. Hello mga kapanimbaya, maayong adlang ipapahulay dira o maayong adlang Sabado. These are our teachers here in Macau with of course our guest. Yay! Is here in the house. Manimbaya ko dira sa akong mga kaigsuunan o atong mga kaigsuunan dira sa Pagtuon dira sa Iligan, of course ang akong mga amigo dira sa Hope Channel South Philippines. Yes, and mayong buntagon sa guys sa ating mga friends in Hope Channel sa Let's Pray sa Panimbaya, both in Cagayan de Oro, Cebu, and even in AUP and in Manila. We wish you all the best this holiday season. Oh, iligan pa diyan, yes. Iligan pa diyan. So, Luzon, Visayas, Mindanao na good niya. Thank you so much for the support for the media ministry for the entire year. Bye-bye! Happy Christmas! Happy holidays! Happy New Year! We always keep looking for joy elsewhere. This
wonderful jingle, year-end jingle entitled An Answer to a Prayer. Pagkanindot sa maong awit, grabe at lovely kaya Christian. Red, grabe si Red ang iyang maramar man niya og kuan sana kanang debut album folk. Anindot kaya mga awit. And lipay kita na kita itong mga kailan dito silang Yes, atong pasalamatan no, ang katong kamubusan kaganina silang Abi nga Labadan, George Bagyuhan, si Ate Clea. I was not expecting Ate Clea to see sa Macau, no? And then Neat Marila tayo, Ate Lovely and Che. O gato si Miss Tablon. Oh, si Miss Tablon. Taga-Tablon na siya. But thank you so much sa inyong gi-impart nga messages para sa itong mga pamilya din sa Philippines. Lahi na po ilang mga style, mga vlogging style. So, dasig juga sila dito, no? Ang ilang talent po ba, ang ilang willingness to share the message through that song and to gather those people, we really appreciate that. We praise the Lord for that, no? And na-inspire po kayo niya itong maong awit, mga kapaglaom. And hopefully, mapadayon mo dara sa pagpadayon, sa paghatag sa inyong paghigugma o sa inyong mga nindot kaya nga mga blessings sa inyong mga talenta po. O mga kapaglaom, diri po sa Hope Channel, South Philippines, kita throughout the year, na today, doon natin mga aktibidades kung din kita naghatag o mga gasa o tabang at sa mga katauhan nga nanginahanglan o kinanahimong posible pinag-usab sa inyo nga suporta mga kapaglaom. Na doon natin ginahimo nga mga community services throughout the year o buta to i-emphasize po niya dili lang during Christmas time, di ba ta, nga maghatag. We can do it every day. We can do it throughout the year. So, ano yung mga kapaglaom, mga highlights sa atong 2019 Hope Channel Community Services ato kining taon. Ang helping one another, mao kani ang community service sa Hope Channel. Ginganlan nato nag-helping one another, gikan sa Biblia bitaw nga you help one another. Pero giilisa natong one nga ngalan nga Juan, meaning ginatabangan nato kung makaya gyud ang every Filipino. Magpasalamat dahil ko kay natagan ko bago nga tsinelas sa pagkaon. Nagpasalamat ko kay tungod aning opportunity natagan akong mga anak og tsinelas og tungod po sa inyo ha nakatabang mo og daghang mga tao, especially itong mga pobre. Nagpasalamat po ko sa Ginoo kay iya gyud ming gitagaan og blessings. Nagpasalamat po ko sa inyo nga group of Hope Channel kay nagadto gyud mo dinhi kay para lang gyud tagaan gyud mi ninyo. Dako kayo akong kalipay sa tanan nga mga sa inyong grupo sa Hope Channel, ilabira sa kining 70 Adventist kay nakita nako nga dili lang gatutukan nila ang ilang member kung dili gitan-aw gyud nila kung unsa ang kinahanglanon sa mga katawhan. The right to education and healthcare. These are the integral rights that should be addressed especially to the learners with special needs. Love is the language that binds the stakeholders of Tagawan Central School for this one special activity. I'm very thankful to the Hope Channel and to Hingoog Sanitarium Hospital for choosing Taguluan Central School as their beneficiary of their medical mission. Bilang usa ka parents diri sa SPED Center sa Taguluan Central School, nagpasalamat yung kay kog dako and behalf sa akong anak ug sa mga parents nga natabangan ni. I observe that our children here, they have diverse health conditions which is really need to be addressed by people who have the heart to help them so that they would be able to perform the task they need to do at home and in school. May your blessings, God's blessings, will be continued upon you and you obtain more strength and courage to express, to give your support to every one of us, especially para sa bayan, para sa ating mga kabataan. Nalipay gyud kog dako kay nga among mga bata nakatuon sa Pangginoo nga mga tulunan unya nakatag sa kadasig sa among mga bata kada Sabado malipay sila. Among natuon-an kay ang pagbuwat sa kalibutan og ang arka ni Noah og ang napulo ka sugo akong tumanon. Di na ako magsukol-sukol sa akong mama og papa. Nahimo kini nga atong helping one another sa paghatag og gamay kalipay sa atong mga kaigsuonan diri. Daghang salamat. Thank you, Hope Channel! Bye-bye!
that is the part sa mga previous nato nga mga aktibidades dinhi sa Hope Channel South Philippines. And pasalamatan gyud namog dako ang atong mga media ministry Yes. partners. Especially lang Sir Rex and Madam Jessica Gonzaga for of course extending Yes. financially, moral support, ug sa uban pa nato nga mga sponsors daghan, partners daghan gyud kaayong salamat. And mga kapaglaom, basta magbasa tag mga greetings karon no. If you are watching through sa ato ang mga televisions, pwede niyo masend inyo ang greetings at 0927-777-5602 or you may direct message us on our Facebook account. So, greetings coming from ni Ratlas Inakab, happy Sabat sa tanan, especially sa ako family sa Gamao, Bayawan City, Saltarin, watching from Guadalupe, Cebu City. And napoy nagpag-greet danino, i-greet daw si Ging Carcilar Zarek Coligado sa Maryland ug kang Robilin Solo of Western Mindanao Adventist Academy. Thank you so much. Greetings from Raymond Monjing Opena. Very touching and nice song, Sir Awing. Uy, happy Sabat daw. Tarag sa rago ko niya makita mo kanta. We have also Nene Nunez, happy Sabat sa tanan and God bless. San Jose Ormoc. I think dito siya gatanaw. From Sayuri Gabata Nakanuha. Good morning, happy Sabbath day, brethren, and La Moret, Juliet Sikalabon. Happy Sabbath sa mga paglaom. God bless us all. Praises to God for another worship day. And dunay greetings diri pod. Happy Sabbath sa tanan Harana. Great ang Mahayag Church, Mahaplag Leyte. Happy Sabbath gikan ni Marie Bibot Pinya. God bless you always sa tanan diha sa Panimbaya, Kabuntagon. And buto po naman pasalamatan si Sir Pidong Barbas and Sir Engineer Pidong Barbas and of course Pastor Alger Prahe. Salamat guys inyong And suporta. ang wife ni Sir Pidong, Yes. si Ma'am Amor Barbas. Salamat Good guys na morning, sa happy suporta. Sabbath. Actually, katanaw sila. Hello, Sir Hello, Pidong. happy watching, sir. Happy watching. And happy watching also to Doc Warren Nakain. No? Salamat kayo sa iyong suporta. Matod pa niya, nagtanaw gid ako sa ato mga programs today. He is one of the top fan sa Panimbaya sa Kabuntagon World. And sa itong mga kaisunan niya sa Talisayan, Misamis Oriental. Yes. Interrupt sa gamay, Pits. Dito Surigao, matur ba kaong ma? Wait na. Kanigis ka. Sige na. Sa itong mga viewers dara sa Surigao, yung mag-imsir ba kakasal? Sabado. Wala yung Sabado sa inyong tanandara. Yes, mga kapaglaom, no? Si Leia Camacho, ang atong producer dani sa Hope Channel sa Panimbaya sa Kabuntagon. Dahil siya gihatag nga challenge sa ato. Ang pagpangita o mga tao nga pwede na to matagaan og gasa. Gahapon, ang reaksyon sa kuha, gikalitag adton taon. Unya, makita na nila. Mother. Yes. O karon makapaglaom no, sugda nato na siya pinaagi kang Ma'am Angel og usa ka RTA ang iyang napilian. Ato kining tan-awon. Sir, Angel Coliera, sir. Yes, ma'am. From Hope Channel. Kana, dugay na ka ang RTA? Magkuan ko, ma'am. 3 years. 3 years? Yes. Taga-asa ka? Taga Nazaret, ma'am. O ba, kumusta imong pagtrabaho as RTA? So far, ma'am, kuan, enjoy and challenging. Ano challenging man? Atong kuan, masulbad gid ang kuan gyud tungod sa katapik sa. Lalim. Di lalim pud, ma'am. Ulan ug init. Abog, driver na mga badlongon. Ana. Pamilyado na ka? Ah, yes, ma'am, pamilyado na ko mga. Nako isa ka 10-year-old nga lalaki o 4-year-old nga babae. Sa mga imong mga pangalan pa, sir? Akong bangando is as long lang maintain lang ang work tali ana unta. Kami, we're from Hope Channel. We're Yes. here. We really admire your service. Yes, ma'am. Naami, gamay pahalipay para sa imo ha. Okay. Gamay, pamaskong handog. Una po si Chris. Pamaskong Thank you kayo, ma'am. handog sa imo, Thank you ha. kayo. Sa imong pamilya. Isa sa tanan tibok enforcers again. Isa ko sa napili ninyo nga kuan. Andogan nga ani nga early Christmas gift para sa kuan. Kana, we pray for your tanan safety. Yes. Sa dalan. Daghang pasensya pa kay. Yes, lisod gyud patience ma'am. Panawagan sa atong mga drivers. So far ang panawagan gyud sa ato patience yun. Especially karon nga season. Kay grabe ka traffic din. Pedestrian hopefully unta na palo lang sila sa kuan, di sila sasabot-labot kay simbako ma-discuss siya, wala na may replay. Careful lang, talagsan yun ang kuan, ang life. Ang discuss siya, di na ma-replay. Thank you kay ma'am, thank you kayo, thank you kay. Merry Christmas. Yes.
Ayan, so enjoy your Christmas time, te. Thank you kayo, sir. Alit tayo mo yung family. Ay, namin regalo para sa imo sa Salamat, sir. Salamat, sir. Salamat. Salamat. Sige, enjoy. Merry Christmas. Happy New Year sa inyo. Sige, sige. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art, how great
Ang Diyos magadagaya sa pagpanalangin sa matag usa. Labi na ning usa na to katopiko nga atong paghisgutan alang niining season sa bulan sa Disyembre. Duha ka mga dagko nga mga selebrasyon ang ginahimo sa tibuok kalibutan. Ang usa na among Christmas celebration, ang ikaduha na maong New Year. Di ta maghisog itong New Year kay kitang tanan nagkauyod man nga ang New Year dito gina sa Pitsa Uno sa January. Apan dirita sa Christmas kay kini mo medyo nagkadaya ang atong panghunahuna. So atong itikad og Mayo. May panghunahuna nga ang Christmas, usa ka selebrasyon sa pagano nga nagpahanungod alang sa selebrasyon sa adlaw Sun S-U-N. Mahinungdan nga nagingon ang uban tungod kay kini pagano nga selebrasyon ang December 25 nan ingon nila ang December 25 na selebrasyon sa Christmas o pagkatao ni Jesus gikan sa pagano nga panahon. Ato kining isgutan. Unas tanan, gusto na ko ipasantop kaninyo nga walay record nga atong makuha, Biblia, history, tradition ug uban pa kung kanusa na tao si Jesus. Tingali may tuyo ang atong Ginoo nganong wala gyud ma-record ang iyang pagkatao. Apan ang importante mo nga natao siya, mo nang isyu diha. Dili ang isyu kung kanusa na tao, ang isyu nga natao siya. Ang uban kanato usahay, mo nang ako di nagyo ko mo greet kaninyo kay mo ingong pastor, pagano man na, so di lang ko maghilom na nagyod ko. Pero ibutang niyo sa una-una. Kung unsay wala gidili, kung imong buhaton, walay sala na. Kung unsay gisugo nga dili nimo buhaton kana mo'y may problema. Ang pag-celebrate sa adlaw nga natawhan, wala kita gisugo nga atong i-celebrate. Pero wala pud ta dead nga dili ta mag-celebrate. Therefore, wala dihay moral issue. Kung dili, ang issue sa birthday celebration is not a moral issue but it is a moral issue. M-O-R-A-L. Immoral. Nagpasabot, kung mo yung tag immoral, dili immoral, dili moral. So wala gidili, wala gitugot. So kung magbuhatan niya na, wala tayo nalapas. So celebration sa birthday is not moral, it is not immoral, but it is amoral or immoral. Okay? Ato na batayan ha? Mag-celebrate sa adlaw na tawhan, wa tayo nalapas. Wa tayo nalapas, kaya walay gidili. Busa, kung di po tayo mag-celebrate, wa po tayo problema, kaya wa po tayo gisugo. Okay? So muna. Now, dirita sa December 25. Una gusto na ko kabaro kaninyo. Nga, ang imperyo sa Roma, nagpakanaog siyang decree nga ang December 25 selebrasyon alang sa adlaw Sole Invictus. Kano sa man hitabo? 270 sa panahon ni Emperor Aurelian. Pero muatras ta. Niyay mga period nga natawag na to panahon ni Jesus. Nagpasabot na siya ng panahon na. Nagministeryo siya. Pagsaka niya sa langit, ang iglesia dumala kana, gitawag kana og apostolic era. So ang nagdumala sa mga kaiglesiyahan, mga apostoles. Sa diha nga nangamatay ang mga apostoles, usag-usa, one by one ang namatay. O ang katapusang namatay mo si Juan. Pagkamatay ni Juan, ang nag-asikaso sa mga simbahan nga Kristiyano, gitawag ka post-apostolic era. Sa ato pa, tapos na ang mga apostoles. Kung atong tanawon mga kagalaan, si Theophilus, usa ka leader sa simbahan nga Kristiyano, na tao sa 115 o namatay sa 180, nagsulat na daan siya nga ang mga Christian nagselebrar sa December 25.
pagpahunungod sa pagkatao ni Kristo. So, post-apostolic era. Muadto ta sa unahan. Kadto mga kaigsunan, mao to si akong ginganlan nga si Theophilus, mga kaigsunan. Napoy lain. Ang usa niini mga kaigsunan mao ang usa ka post-apostolic gihapon nga leader nga nagahatag kanato og pagpahibalo nga gi-celebrate usab sa mga Christian. Natawo siya 117 paingon ngadto sa unahan. Siya gikan kang John og ang tinuno ni John mao si Polycarp og si Polycarp dunay tinuna si Irenaeus og si Irenaeus mao ni ang iyang tinunan karon nga atong ginaiskutan. Siya usab nagpahibalo nga ang Christian dugay na nga nag-celebrate sa December 25 panungod sa adlaw sa pagkatao ni Ginoong Hesus. So atong makita nga kanusa lang giadaptar sa imperyo sa Roma nga pagano 274 AD. 274 AD. Pagano kini nga Roma. Si Emperor Aurelian. Nagpasabot nga pila pa ka mga tuig una nag-decree ang maong hari nga celebration sa December 25 panungod sa alang sa adlaw ang Christian daan na nag-celebrate. Therefore, ang Christian wala magkopya sa pagano sa December 25. Ang pagano mo ay kopya sa December 25. Nga naman, sa wala pa si Aurelian mag-decree nga December 25 alang sa panungod sa adlaw, ang ilang fiesta sa adlaw August 9 o August 29. 28 rather. Pero kay nakita ni Aurelian siguro nga mas bibo man ang December 25, so yang giusab ang December 25 nga alang sa pista sa adlaw. But remember, ang pagano mo'y nangupya sa Christian. Dili ang Christian mo'y nakupya sa pagano. Therefore, December 25, dili pagano mga kaigsunan. Naong Pangutana, Pastor Serrano, ang December 25, mabagyo na tawa ni Gunisos. Wala tayo ebidensya. Historical background, historical facts, wala. Wala. So kini gitawag lang kini nga assumed date. Kay ang mga Christian leaders niadtong panahon na ilang gina kwenta-kwenta. Pagkatao ni Gunisos sa panahon ni Augusto Cesar, ilang gikwenta, ilang ang assumption ha? Ngang Marso 25, maoy pagpakunsad sa balang espiritu kang Maria. So nanamkon si Maria Marso 25. Presumption. So kung imong ipon, March 25, siyam kabulan, December 25, nanganak si Maria. That is presumption and assumption. Okay. Ang dakong nga argumento diha mao, Pastor, imposible nga mataw sa Disyembre. Tingtugnaw. Tingtugnaw. I agree with that. Tingtugnaw. Wala gyud tay lalis na na. Kay tingtugnaw man mga kaigsunan, mao nang niadto ako sa Wikipedia ug akong gitanaaw ang temperature sa Bethlehem mga kaigsunan sa panahon sa winter. Ako gyud ang basahon. Bethlehem has a Mediterranean climate. A hot and dry summers and mild winters. Mild, ha? Di man nina? Winter temperatures, middle of December to middle of March, can be cool and rainy. January is the coldest month with temperatures ranging from 1 to 13 degrees Celsius. So, ang December mga kaigsunan, winter pero mild. Ang coldest tuwa sa January. Nakaroon ang pangutana. Makaadto ba di ay kay nag-iuman ng Lucas Kapitulo 2
ngang manulunda nagpadayag ngadto sa mga magbalantay sa karnero ug nagingon, himay ang Dios ang kalinaw sa yuta. Kay adunay nagpakatao sa Bethlehem nga giputos lamang og panapton, umadto kamo. So ang argumento diha mao, ngano man nga ang magbalantay sa karnero naman sa gawas nga tingtog na human. Okay, may mga scholars nga nagtuon mahitungod sa kinaiya sa mga shepherd sa Bethlehem. Og nakaplagan sa mga writers, dito gud sila ni Puyo. Nakaplagan nga di ay sa summer ug sa fall kanang pagpangadagdag sa mga dahon, abunda ang sagbot sa patag duol sa Bethlehem. Busa ang magbalantay sa karnero, kung maadlaw magpakaos karnero, apang kung magabi ang tanang karnero, tipunon didto sa turel. Og ang turel kanang mabatulang nga gi patong-patong. Didto na magabi. So ang magbalantay sa karnero sa panahon sa summer o sa fall, wala sa field. Nabali ang inyong hunahuna. Wala sa field. Nga naman, abunda ang pagkaon sa sagbot sa Bethlehem sa patag. Busa pagkahapon, abugo ng karnero paingon ngadto sa turel nga bato ang koral. Mao hinungdan nga ang tanang karnero to as turel, ang tanang magbalantay to usab duol sa turel. Apan sa panahon sa mild winter sa December, ang sagbot sa patag dapit sa Bethlehem hurot na og kaos karnero panahon sa summer ug sa fall. Ang sagbot nga available tuwa na sa unahan, tuwa na sa bakilid, layo na sa Bethlehem. Busa kining magbalantay sa karnero, wala na'y panahon nga makauli sa Bethlehem. Sa panahon sa winter, mild winter, ang mga karnero kipakaon nila dito sa medyo mga bakilid, kay tuwa dito ang daghang sagbot. Kay wa man makaabot ang mga karnero panahon sa ting-init. Busa, layo naman nila abugo ng karnero, magkampo na lang sila dito. Pagkagabi, mag-alirong sila sa mga karnero nga natipon. Di na sila makauli sa Bethlehem, kay layo man ang Bethlehem. Mo hinungdan nga sa Lucas 2, nagpakita ang manulunda didto sa mga nagbalantay og karnero, didto gyud sa kasagbutan, nga diin ang mga karnero gipakaon, punto tungod kay mild winter. Di na sila makauli sa poblasyon sa Bethlehem, kumbaga, kay layo na. So atong makita, nga kana di ay mga magbalantay sa karnero nga naa sa gawas nga nagpadayag ang manulunda could not be counted against nga nataos Ginisos sa Disyembre. It can be counted in favor nga nataos Ginisos sa Disyembre. Kay ang December is only mild winter. So atong makita mga kaigsonan, nga ang December is more on possibilities rather than impossibilities. Suwado na to sa una-una nga dili ang magbalantay sa karnero makaadtos gawas kay tingtugnaw. Mild winter. Mutungtua sila sa layo. Nganong naaman sila sa outdoor. Kay tuwa man sa layo, di na makauli sa poblasyon. Pagkatao ni Ginisos, niduaw ang manlunda didto sa bakilid sa Bethlehem na halayo na sa patag. Moinungdan nga naabdan sa manulunda didto sa gawas ug wala sa ilang mga balay. So inyo nang tanawon nga punto. Karon ang pangutana. Pastor, di man day tinuod nga December 25. Ang akong ikatubag mo, dili ko moingon nga dili tinuod. Dili pud ko moingon nga bakak. Ngano man, ani ang logic? Kung moingon mo nga ang December 25 dili tinuod, how can you prove? Ang inyor yung gikapital kanang tigtugnaw. Ato naman nasulbad. Ako magsugyot ninyo. To disprove that December 25 mo'y nataw si Ginisos, give us the exact date nga dili December 25. Because
A lie can only proven by the truth. Now give us the truth kanus ang nataos Ginosos kay adto ko mo celebrar. Kung moingong ka Agosto 2, wadto ko. Basta kay insakto mong ebidensya. Ang kaproblema na to, sige tag-atake sa December 25, wa po tayo ikapuli. To disprove nga dili tinuod ang December 25, give us the exact date. Hangtod wala mo exact date, do not attack December 25. Ikaduha, sunod ng punto ang ako. Moni, assume ramanggod ni. Butang, ila itong gibanabana. Ilang gikwenta nga pagbisita sa manulunda kang Maria, posible mo na nga bulan, ihap nilag siyam ka bulan, motong ni Sangko December 25. Assume date ka na. Now niya, sa pioneering days sa Sulads, first time yun nga mga missionary ni adto sa mga kabukiran sa mga manubo. Naglista sa mga bata sa mga manubo. Naingalan, ang problema, kano sa na tao. Mangutana sila, kano sa na tao. Muingon na inan, nagbaha man itong pulangi. O saan man yung paghibalaw na? Oh. I think kuan man to, ting ihalas og baboy. So wala tayo pizza. So ang gihimo sa mga pioneer nga mga sulads, nagbana-bana sila, okay, kini Agosto 2, tuig mo na sila, mo'y naglista. Kaya di man mahimo nga i-enroll nga wala pizza sa pagkatao. So kining bata nakagraduate sa grade 6. Nanay iyang birthday. Pero ang nagtudlo sa birthday, ang sulats. Karong mangutana ka, bakak na. Usaon niyo po pagkibalo nga bakak. Abi ihatag ka no saan na tao. Muadto ka sa inahan. Moingon na nagbaha man pulangi, mo'y pagkatao ni bata. You see? Kining tanang mga estudyante sa mga kabukiran, nitong first batch, ang ilang tanang birthday, assumed birthdays. Pero sultian ko kamo, gidawat ka na sa gobyerno pagpangiskwela nila. Nga mao na ang ilang birthday. Sumaw ni mga kaigsunan, December 25 is only an assumed date. It can only be proven na dili tinuod kung doon na ikatag nato na insakto nga pizza. So please, kamo nga walay pizza nga insakto, kung di mo mas celebrate, walay problema. Kung ang nag-celebrate, ayaw lang pong hilabti. Kailan ang pahanungod sa pagkatao na Ginosos, ang atong advantage, mao kini. Nalimot mo nga nag-ingon sa Ginosos, sumunod kamo kanako, himuon ko kamong mananagat. Mao na ni ang tingpangisda nato sa Disyembre. Kaya ang tao, abli ang hunahuna, mahitungod sa kaluwasan. Kaya nag-celebrate sila na natao si Ginosos. So masayon kita musulti sa mayong balita mahitungod sa pagkatao ni Ginosos. Ilatay nato ngadto nga si Ginosos nagpakamatay. Alang ka nato, lukat sa sala. Ilatay nato nga nisaka si Ginosos ngadto sa langit. Ilatay nato nga siya nahimong labawong saserdote. Dayon ilatay nato ang doktrina nga manaog siya sa ikaduhang higayon. Kuha ng mga linuwas. Mupadayon na sa kita silaing pagtulunan, musaka na pod ang mga linuwas. Kauban ni Ginosos, 1,000 years didto sa langit. After 1,000 years, manaog uban ang bagong Jerusalem. Banahon ang mga patay nga dautan kauban sa Yawa. Atakihon ang bagong Jerusalem. Ibubo ang maong impyerno na nga matay ug unya ang bagong yuta. Kita mo na. Pila ka doktrina ang atong madala karong Disyembre. Ha? Tanawa, atong giusikan ang higayon. Giusikan atong higayon nga ang kasing-kasing sa tao, abli kung husikot kita, mahitod sa pagkatao ng Ginosos. Tanawang doktrina, 1, nagpagkatao sa Ginosos, niambit sa unod. Aron iyag yung makasinati siya sa unod nun na pagkatao. Ug unya, kining iyang pagpagkatao mo niyang mo qualify kaniya
nga mahimong labaw sa sacerdote nga nagpataliwala ka nato kay siya nakaagi sa tawhanon nga kinabuhi. Dayon ang tao nakasalaman, nakalapas og balaod, nakalapas og napulo ka sugo. Mga matay unta kitang tanan, apan si Kristo mo'y nipakyaw sa silot sa kamatayon dito sa Kalbaryo sa cross. Pagkabanhaw ni Hesus, mo nang simbolo nga kita makabaton og pagkabanhaw sa kinabuhi. Misaka sa langit. Siya mo'y nagpataliwala, karon aduna tay abogado sa langit. Pagkabanana manaog, pagkanaog niya, dado ng mga liwas sa langit. After 1,000 years, mubalik. Dayon, ibobo ang kalayo. Kumplito ang doktrina, mga kaigsunan. Ha? Giusika na ito ang panahon. Tungod kay makig-away ta, makiglalis na pagano. So karon magsumada ko. Please, dili pagano ang December 25. Ang pagano, maoy ni kopya sa December 25. Long before, wala pa'y celebration sa adlaw sa mga pagano. Agosto ang ilang celebration. Ang Christian, nag-celebrate na sa December 25. Mga kaigsunan, panahon karon nga magluto sila biko. Panahon karon nga maglutog suman. Maghuwata og Enero, walay suman. Agihalad nagpagano, wrong. Walay pagano. December 25, walay pagano diha, mga kaigsunan. So karon, ako nga sumada ka ninyo. Ang pag-celebrate sa December 25 is a moral issue. It is not immoral, it is not moral. Wala manggidili, therefore wala tayo sabit. Karon mo ato ta ni Lynn White. Last portion, mga kaigsunan, nga gusto na kong dadong kaninyo, basahan ninyo ang Adventist Home. Pages 145 to 147. Ellen White is talking mga positive all about Christmas. Naging ganin siya, I wish nga ang tanang mga iglesia doon ay Christmas tree. O ang mga bata, tudluan sila mga offerings nga ibitay nilang ilang offerings sa Christmas tree. Ellen White is not against celebration of Christmas. Ngano nga mangisog magita, makigaway ta, bisag General Conference President masuko pa ta nga nagkantag Joy to the World. Ellen White. Basa Adventist Home, pages 145 to 147. Ellen White, o yun sa celebration sa Christmas. I hope kininakatag kanyo pagtagad, kanyong higala, Pastor Wendell Mungaya Sirano, magayong kaninyo, Merry Christmas, mga kaigsunan. May buntag mga kapaglaom, happy Sabbath kaninyong tanan. Ano sa pitas to nga segment ang Let's Pray Today. O kiniyahin kayo niya atong gigahin sa atong hiniusang pagampo sa atong 777 prayer. Kauban to sa pagampo si Pastor Hashbon Buscato. Pastor, salamat kayo sa padayon sa pakiguban. O mga kapaglaom, aniyaw saban yung mga prayer request among i-appeal diri sa pagampo. Una, ito yan po si Sister Geraldine de Los Santos. She underwent surgery sa pelvic laparotomy for cyst removal. Hinaot kang Ginoo magapanalangin kaniya o siya makabaton sa iyang fast recovery. Ato sabi ang tanan mga kaigsunan nato napiktuhan sa linog dapit sa Matanaw o sa tanan mga kaigsunan usab nga nagpadayon sa pag-recover sa tanan sa napiktuhan sa mga linog. O ato sabi apil sa pagampo ang deceased family of Pastor Joel Biabot sa panahon sa sama niini sa iyang pagbiya o hinaot ng Ginoo uban usab kanila sa panahon kasama niini. O ano sab dire matod pa niya please pray sa ako ang bana nga regular na siya sa iyang trabaho o apil sab ang maayo nga panglawas ikan ikang Mrs. Joy Samocler gikan sa Ipil Sambuanga. Okay, another one. Good morning. Kapag lang prayer request ko sa akong sana tuloy-tuloy na ang pagsimba
ng asawa dahil siya ay palaging tumitingin sa mga tao na mali ang mga ginagawa. Galing kay Lola Aning Roa. Okay. Ayan. So, sa itong mga paglaom ato sabihan po ang atong mga tagsang kaugalingon o sa atong mga tagsang kapamilya. Start, pray. Kay surface, magampo ta mga kaigsunan, mga higala. Among dalaygon og silimbahon nga Dios sa katasan sa mga langit, daghang kay salamat nga niining taknaa. Kami nagakahiusa sa tibuok kalibutan nga sangpito ng imong ngalan ug pangayon ng imong grasya ug kaluoy. Sa pinasahi nga pagya niya kining among mga viewers sa Panimbaya sa Kabuntagon World nagpadala sa ilahang mga hangyo nga among isukip sa ilang mga sa among pagampo aron kini matagaan og pagtagad gikan kanimo. Nasayod kami o Dios sa imong kinaadman ug nasayod sa bikaos tanang kahimtang sa mga katawhan. Pero sa pinasay nga paagi giampo namo Sister Geraldine de los Santos sa iyahang fast recovery gikan sa operasyon sa cyst removal nga bag-o lang nahitabo kaniya mo sa giampo sa pinasayang paagi ang mga biktima sa linog labi na sa Cotabato ug sa Davao area. O Dios, naganto sila sa inconvenience gumikan sa pagkawala sa ilang mga Pinoyanan, ang uban nakabsan sa mga kinabuhi, mga parente o Dios nagantos gumikan sa kamingaw sa ilahang mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay agi sa linog. Pinasay usab namo giampo ang panimalay ni Pastor Joby Yabot kansang nagbangutan ni ining mga panahon sa panahon nga unta ang tibuok kalibutan kakalipay apan sila anaa sa lawom nga kasubo gumikan sa pagtaliwan sa among pinalangga nga Youth Director sa Southern Asia Pacific Division. Panalangini ang iyahang mga kaubanan sa buhat, labi na gyud ang pinalangga nga asawa o mga kabataan ug apo nga sila o Diyos makabaton sa paglaom ug kaligon nga gikan kanimo lamang. Giampo sab namo ang bana ni Sister Joy sa Mukler nga nagregular na sa trabaho ug labaw sa tanan makaangkon kanunay ug maayong panglawas. Ug giampo sab namo ang kahangawa sa usa ka nanay nga mahitungod sa iyang bana nga unta magpadayon na kini sa pagpangalagad sanglit sa iyahang dali mapaling pagtan-aw lang sa kaluyahon sa uban. Tuguti o Dios nga mututok sa kanimo diha sa imong grasya magapadayon siya sa pagpangalagad. Sanglit haduol na usab ang imong pagpadayag. Panalangini ang tanan nga mga viewers dinhi sa Let's Pray Today, sakop sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Maangkon namo ang talagsaon nga panalangin gikan kanimo ug niining adlaw papahulay among sa ulogon ng imong kaayo ug daghang mga panalangin labi na sa tibuok tuig nga among naangkon. Salamat usab sa gasas pala ang Espiritu. Maingon man ang iyang paghatag ug gahom sa tanang mga katawhan nga mosalmot sa buhat matapos kini ug mamauli kami sa langitong pulian ang gitagaan alas tanan. Salamat to Dios nga ikaw motubag kining tanan mo gitugyan og lauman nga madawat sa ngalan ug gahom ni Jesus nga mong manluluwas. Amen. Amen. Salamat Pastor. O sa atong mga kapaglaom, kung doon na kami mga prayer request, pwede kanyang padala sa atong programa ang Let's Pray Today. Pwede usab kanyang padala pinay sa atong Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World, o sa atong contact number na magita sa mga TV screens. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone.
Good morning! Good morning, Kuya Wing! Napunta diri sa CDO, sa Gaston Park. Yes, among mga lights on. Nagsiga-siga na. Sa dato'y sayod sa itong mga kapaglawom karon. Atong pangutan-on sila karon Kuya no kung karong Disyembre unsa man ang pinaka-importante nga gasa ang ilahang ihatag sa ilang minahal sa kinabuhi. Wow, pagka nindot mo na nindot kayo kay siyempre tinghatag og asa karon December. So ready na ka? Ready na. Let's go. Ano yung pinaka-importanteng regalo na ibibigay natin sa ating mahal sa buhay? Pinaka-importante nga gasa. Presents po. Presents. Okay, ikaw. Actually, yun din ang isasagot ko. Presents kasi pinaka-importante yan. Sa kuwapot ka ng pagpasaylo bitaw. Kanang pagpasaylo sa matag usa nga dili perfect. The best gift is ourselves. Kay daghan na rong mga magtiayon nga wala nakahatag silang kaugalingon. Wow. Thank you. Nindot kayo niyo ang mga tubag. Unsa man ang pinaka-importante nga gasa nga imuhang mahatag sa imuhang minahal sa kinabuhi? Time. Ikaw ba, Miko? Ako siguro time gyapon. Kay kasagaran mo good kay kanang busy sa uban. For me, it's really the love that I could give to my parents for all the efforts, hard work, and perseverance that they gave from the start. I think the material things is kanang bonus na lang, and then the family or the close family ties is very important, especially in December. Siguro gugma yun kay mo. Yun ay pinaka-bottom line. Kung wala ang gugma, wala yun ang tanan. Same saya, love Jud. Kay mo man ang essence sa Christmas karon. Yeah, also same to them, but then the love must be genuine. So thank you. Okay ra ka Kuya Abdul. Well, for me, respect us, understanding which each one another, for us to build better relationships. Thank you so much. Actually, ang pinakamaganda na itong December na magiging regalo sa pamilya, pinaka-importante, you have to think, do the right things, what is the good in our family. Those things, so we have to pray to the God. May hatay si Manara, makita din kanya sa channel. Thank you so much. I think ang akong gasa nga maihatag is for people to really feel that they care for everyone. So it's not just like feeding, but for everything. Caring for the environment, caring for one another. So naadri lang gasa, ito tanawon, para ang lugaw. So Jam, ato nakita karon ato mga kapaglawom dinhi sa Cagayan, nice silang tubag. O gani isa na tagaan tagasa ang Lugaw, veggie nga lugaw. BG. And of course, it's not the gasa na material things, no, na balay or kotse. Ang imo jud madunggan sa ila ka ng love, kanang dili jud mapalit sa kwarta ba. Ikaw kuya, unsa man gasa imo ang mahatag sa imong family? Ang akong mahatag sila ha, siyempre ang financial na niya. Siyempre ako yan po sa Ginoo ang maayong panglawas gyud nga tagaan mig gasa sa Ginoo maayong panglawas. Siyempre sa imuha sige kag ang ministry nimo pagkanta magpadasig sa mga kapaglaom nga nagkaluya. Yes, so mo na nga gasa time pag na. and maayo nga panglawas ihatag sa Ginoo nimo. Good health of course. Wow. So ako pasalamatan ang The Flock Music Ministry ang Ma'am Mercia Catulpos and Ma'am Mr. and Mrs. Suralta, thank you sa mga giveaways ning gihatag karon ning adlaw. So mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Nagahatod sa kamatuoran kini si Jeremy Sanico. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Salamat kayo, Awing and Jeremy. Sa Panimbaya. Sa Bible Beats. Sorry kayo. Actually, ang pinaka-nindot nga mahatag ni mo nga regalo sa Pasko, sakto gitong ilang ipangingon tanan, ang imong gasas kaugalingon, gasas panahon, gasas pagkigugmaay, ug ang tanan nga kaayuhan sa tibuok kalibutan. Somehow, there is still hope in this world, mga kaigsunan, kung hinigugmaay ang tanan. And that's the biggest gift. Actually, gihatag sa Ginoo ang pinakadako nga gasa, regalo, kanatong tanan. Mga mo itong gisaulog mga kaigsunan, walay lain kundi si Ginoong Hesus alang sa kalibutan. Amen. We thank God for that. Yes. We have salvation tungkol niya ng maong Wow. Yun. Oh, ganda nagpasalamat isla kay nakadawat islang bonus. Bonus. Salamat. Bitaw tibing. Speaking of thank you, di ba dapat kung maghatag pud hatagan pud kag regalo, magpasalamat ay kalimdig pasalamat yun. Kay sabi bitaw say kay marag di ba kung maghatag ka nya, paghatag kay marag bitaw nalipay ang gihatagan.
Marami ito, gulaan lang sila. Marag, lain po sa feeling. So, pagpasalamat kita mga kapatid. Yes, Salamat ang kayo sa pagmamahal, sa bonus. Ang nakanindot sa ato family. katong time. Kay moingon mo dahil natin nga, wala kay panahon ako. Kaya ayog yun. Yes. And thank you kay Pastor, no? And mga kapaglaom, last Saturday night mo to isa sa pinaka best highlights sa akong Yes. kinabuhi nga naapilan tungod kay isa ko sa mga singer nga niapil Praise dito. the Lord. Ikaw may pinakatunga-tunga gid doing. Mo to siya atong last Saturday. Pero salamat kay Pastor sa imuhang pagsuporta usab namo rin labi na sa Harana sa Kabuntagon, no. Yeah. Atong mga singers ni ani diri ni kanta bisan asa diri sa tibuok Mindanao. Ug gani daghan pag naga-invite. So basin do na pa kay daghang pasalamatan ni invite sa Harana sa Yeah, Kabuntagon. exactly, Wing. Actually, atong highlights sa niaging simana, Sabado sa gabi nga Harana unsa ni Harana Festival o awarding o concert. Gusto na mo nga pasalamatan ang tanang mga recording artist nga ni join gyud sa mao nga celebration mga kaigsunan. Ang inyong presence made it very colorful and very successful. So gusto na mo kamo pasalamatan. Labi na gyud sa tanan nato nga mga sponsors o sa tanan nga naghatag og kinabuhi sa atong Harana Records mga kaigsunan. Hangtod sa sunod na sab nga season or probably it could be much even better mga kaigsunan. Daghan pong madugang nga mga artist sa gihapon. Kamong mga viewers nga naghatag kinabuhi niini, salamat kayo sa paghatag og kalampusan sa milabay nga semana nga activity. To God be the glory. Wow, pagkanindot kayo, no. So, kamo unsa man inyong experience ato nga last Saturday? Unsa inyong na ganahan pinakaganahan ato? The best kayo itong ginamit nato itong mga idol. Atong mga kauban sa Harana. So mga kapaglaom, aniya ang video nga atong tan-awon last Saturday nga gipahigayon atong Harana sa Kabuntagon Award and Thanksgiving Celebration. Ato kini tan-awon. Happiness, sadness, grief, love, or praises. All these can be effectively expressed through the harmony and melody of music. Music has the ability to touch hearts, give hope, and change lives. Songs have the power to convey messages right straight to the heart. Harana sa Kabuntagon is grateful to become an instrument of bringing hopeful messages through songs. It seeks to bring the message of God's love and hope to every thirsting soul, not just in this country, but all around the world. And after over 4 years of music ministry, God blessed Harana sa Kabuntagon with a wide reach of more than 6 million in the social media community. More and more people are being blessed by the messages and songs. Hi, it's Jodeline here from Western Australia. Harana sa Kabuntagon is my daily inspiration. Something that I look forward to watch each morning. When I hear the Visayan songs, it reminds me of my motherland. It encourages and strengthens me in my walk with Jesus, and also giving me hope to continue my journey heavenward. The singers are really amazing. They're using their God-given talents to glorify and honor Him. As what it says in Colossians chapter 3, verse 17. Whatsoever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by Him. To God be all the glory. Hello sa tanan, ako si Bibi Grace Salvano, nagpuyo diri sa West Grove Heights, Ayala, Silang, Cavite. Ako nagpasalamat og dako nga namugna ang programang Harana sa Kabuntagon. Congratulations Harana sa Kabuntagon nga kini nga maong programa makahatag og kadasig sa akong pagtuo sa pagpaabot sa atong Ginoo nga makapatalingog ako sa matag buntag sa akong pagmata og mga langit nun nga mga alawiton. Ingon man, pasalamatan nako og dako ang tanan nga mga host, tanan nga mga staff, tanan nga mga singers og akong mga pag-ampo nga kini nga programa pagapanananginan sa Ginoo nga magapadayon hangtod sa iyang pagbalik. God bless us all. And with all these things, Hope Channel Cagayan de Oro brings back the praises and glory to God for the successes that we cherish. In recognition of His greatness and in appreciation of the dedication and willingness of our singers, composers, music arrangers,
media partners to share their God-given talents through Hope Channel South Philippines social media platform. Harana sa Kabuntagon successfully held the Music Awards and Thanksgiving celebration last December 14, 2019. Harana sa Kabuntagon praises God and lifts all glory back to Him for each precious soul who watched and listened to the uplifting messages through songs. Each precious soul that praised the Lord. Each precious soul that turned to Jesus. Each previous soul that listened to God's voice through the power of music. And now, the mission continues until God's calling for music missionaries lives on. Harana sa Kabuntagon will joyfully heed the call in reaching one heart through one song at a time. Congratulations sa tanan nga mga singers. And Pastor, apil gyapon ka ato no, nindot kayo. Sige ra miglingi dito sa likod. And kaya unya gabi, di ba? Ibalik. Ano niyang gabi, i-replay to siya mga kapaglaom alas 7 gyapon sa gabi sa Facebook. Live na siya sa Facebook mga Don't forget to watch that mga kapaglaom. Labi na katong wala nakatanaw during sa live. This time, medyo na technical glitches ato nga time. Pero this time, it would be a better experience. So please, don't miss. Yes. Ayan. And mga kapaglaom karon nga Kabuntagon tungod kay atong tagaag pagtagad ang usa sa mga kamatayon sa atong youth director sa ISISD. And Pastor Isbon, unsay imong Mrs. Labi na nga ikaw under ka sa una sa time nga ikaw pa ang youth director diri sa South. Dako kayong kapildihan sa youth ministries mga kaigsuonan ang kamatayon sa atong pinalangga nga director sa SSD sa youth department in the person of Pastor Joby Yabot. He has been a very dynamic leader. I was under him for 6 years in the past. Unya more or less mga sobra pulo ka tuig sa mga kaigsuonan nga nag-alagad ingon nga youth director sa SSD. Gikan pa siya sa CLC nga youth director, nag-youth director siya kadali sa North Philippine Union Conference prior to being called to SSD mga kaigsuonan. Until this time, siya gihapon ang youth director. Pero makasusubo mga igsuon nga gibawi ang iyang kinabuhi. Sayo kaayo nga paagi tungod sa lung cancer. And we grieve because of this great loss. Kay balumi nga ang iyang pamilya nag-suffer for the past 7 months mga kaigsunan since he was diagnosed. Dili lalim ang ilang kaagi. So we sympathize with the family. Yes. Nakigduyog kami ninyo Ma'am Aurora, mga kabataan, si Dino, o sa iyang mga igsuon. We include you in our prayers. Ang inyong big loss is also a big loss on our part mga kaigsunan, and entirely to the work of the Seventh Adventist Church. Bisan nga to ang GC Youth Director mga kaigsunan, nakisabay na rin sa pagbigay ng kanyang condolences to the family, how he remembers the being active of Pastor Joby, his being passionate for young people, pero it was short-lived mga kaigsunan. We know in God's wisdom, siya gyud ang nasayod sa tanan. So we join the family
of Pastor Joby, SSD family as well, ug ang tanan nga mga missions nga ubos mga kaigsunan sa South Philippine Union Conference, nakiramay din po kami sa kalagayan ninyo ngayon. Yes. So we keep on praying for you ug sa tanan nga naminaw mga kaigsunan, let's pray for this family. So, thank you kay Pastor Hayes. And mga kapaglaom nga nagtanaw karon sa channel mo, hatag mi og 30 seconds sa pag hilom kadiyot, pagpaabot o pagpasubo sa pamilya ni Pastor Joby Abot. Yeah, and while we do the 30 seconds silence, we will say a little prayer for the family, mga kaigsunan. And mga kapaglaom, no, thank you. And once again, condolence sa pamilya ni Pastor Yabot. And karon mga kapaglaom, moadto ta sa atong birthday bulletin o atong tanawon ang birthday celebrant. Happy birthday to Pudugay gigas. Rick Pamisa. Sir, happy birthday. Pastor Bonifacio Cruzada. Happy birthday, Pastor. Mark Ayan Makiling, happy birthday. Margie Lumayad Cochrane. I hope I pronounced the name right. Donald J. Pelayo. Sir, happy birthday. Jekolaya, Doc. Happy birthday. Huwag niyong kailan, kusugay mo. Early June Tundan. Happy birthday. Happy birthday, John. Ruben Flores, happy birthday. We have Jason. Jason Langaw, happy birthday. Jason ni Gerard. Lovely Bisaya, happy birthday. Happy birthday, love. Young Boss Bustelino, happy birthday, Young. Dr. Eduardo Wahima, happy birthday. Akong Papa, happy birthday, bro. Saring pod ka, Brad. Ate Grace Filomeno, happy birthday. Wapin ko lang picture. Pastor Eugene Dilamena, happy birthday. Pastor Roger Cadena, happy birthday, Pastor. Happy birthday. Kanta na to. Kanta. Happy birthday to you. Okay, mga kapaglaw. God bless. Happy Sabbath. Bye. Thank you so much for joining us today. Makita-kita tan sunod na pod nga Sabado for our year-end special. Yes. So Bye-bye. goodbye everyone. Happy Sabbath, Montero family. Thank you, Pastor. Pastor Buscato, thank you. No?